Okay mo to bro? Bro. Sige bro, dahan kay salamat. Ay murag maulawon pa ni ato kauban giron kay first time pa niya nga nakasaka din sa ato ang istasyonan sa DXDD. O ato ang isgutan karon mga kaigsuonan. Sa dili pa dito magsugod ato ding i-greet og Happy Easter ang tanan nga mga Katoliko, tanang mga Kristiyanos nga nagtuo, mga matuohong Katoliko o sa tanang mga Kristiyanos nga nagtuo sa pagkabanhaw sa atong manunubos. Pagkausa pa mayong Happy Easter o sige na bro, pwede na tayo bro. Sige, sa masugod ta. Dapat sa nagbayang DDX, DDAN, Radio Kampang ang istasyon sa kamaturan, justisya, kaanggayan o kinaiyahan DDX, DDAN. Alang haplas ang haplas na mapalis sa Visayas o Mindanao. Sir, Panginoon ko, isip kargadong hako kayo ang lawa. Piling may ina ta, adaras na kaitis, griuma. Salamat na lang kay Dunay Talan. Ako trabaho sa opisina, holding na mag-atubang sa computer. Resulta, may panahon na malakit akong likod o gabaga. Naandan ako, mahaplasan na ako og talan. Hayahay kaayo ang epekto. Ayos kaayo ang suni effect sa talan haplasos mo. Pag-kontra sa pagkakas sa liberties at rights o kumang pagpanakit sa karawasan. Ang pinakauna nimong depensa aron moliko ng immune system mao ang pagpili sa healthy na lifestyle. Ang pagsunod sa pangkinatibukang giya sa panglawas makatabang sa imong immune system nga likon ug himsok. Ilabi na kung kini imong mabagan sa makanunayon nga pagtumar sa Shane Herb Plus Capsule katulos sa kaadlaw. Ang Shane Herb Plus Capsule halos kumpleto na sa vitamins and minerals makatabang aron mas mulikon pa ang imong immune system. Ang vitamins and minerals mao ang mga nutrina nga gilang kalanon sa imong immune system. Dinis na Usami City ang Shane Herb Plus Capsule mapanis sa Lourdes Pharmacy, Zamora Street, Usami City. Ug mapanis sa tanang farmasya sa inyong lugar. Ug sa dugang kasayuran, tawag or text sa cell number 0947-629-2304. Akong balikon 0947-629-2304. Sa tanan ng mga katawhan sa Dios sa Diocese sa Usamis, mga madre, mga pari, sa tanan ng mga lubliho sa simbahan, sa tanan nga naminaw karon, malipayong pagkabanhaw, malipayong kapistahan sa pagkabanhaw ni Jesus. Happy Easter na itong tanan. Kining adlaw sa atong simbahan, gisaulog ang labing importante nga kapistahan sa atong pagtuo. Si Jesus, kuman mamatay, nabanhaw. Mao kini ang sentro sa atong pagtuo. Mao kini ang dugokan ngano nga kita minaog nga si Jesus nga nabanhaw dili makakon. Iyang gibuntog ang kamatayon aron kita usab human sa yutan-ong kinabuhi mabanhaw. Si San Pablo sa 1 Corinto 15 versikulo 14 mingon, kung wala pa mabanhaw si Jesus, kawang lamang ang among giwali o kawang usab ang among pagtuo. Ang tao nga adunay pagtuo sa pagkabanhaw mag-usab sa kinabuhi. Talikdan ang kangitngit na mao'y nagtabon na dili na makapuyo sa gugma ni Kristo. Ang tao nga mituo nga adunay pagkabanhaw maghinulsol sa sala, talikdan ang dautan, busay igsoon, ayaw wada ang paglaom. Ang nabanhaw nga Ginoo nga mao si Kristo andam nga mopasaylo sa sala kung kita moduol o mutuo usab sa mga kaparian nga mao ang gitugyanan sa atong Ginoo aron mopasaylo sa atong mga sala. Importante gud kaayo nga kita makakumpisal moduol sa atong Ginoo pinaagi sa iyang mga instrumento nga mao ang kaparian. Ug tungod niya kay gipasaylo kita sa mga sala, ato gayon nga masinati ang pagkabanhaw ni Jesus. Moban kita sama sa unang magtutuo, sama kang San Pedro, Juan ug Santiago, sama kang Maria Magdalena, Salome ug Cleopas, sama kang San Pablo. Tuohan ta
nga adunay pagkabanhaw. Tuuhan ta nga maghinulsol sa itong mga sala o pinagi ni Ana. Ato gayong nasinati ang tinuod na kasaulugan sa kapistahan sa pagkabanhaw sa atong Ginoong na si Kristo. Natong tanan, Happy Easter. Pinauton ta nga atong puy-an ang kahayag, atong puy-an ang pagkamaayong Kristiyanos aron ang atong kapistahan sa pagkabanhaw ni Jesus mutuhog gayon sa atong kasing-kasing. Usa kini kapahinaot sa inyong Arsobispo dinhi sa Archdiocese of Osamis, si Arsobispo Martin Sarmiento Gumuan. Happy Easter, mabuhay ang mga Katoliko. Okay, balita mga kaigsunan. Ang atong pagkahisgutan karong kahaponon mga kaigsunan, sanglit karong adlaw, mao man ang kasaulugan sa pagkabanaw sa atong manluluwas. Ang atong pagkahisgutan karon nga topic mahitungod sa adlaw igpapahulay kay kining topic mahitungod sa adlaw igpapahulay uni paborito nga topic sa atong mga kaigsunan ng mga protestante, mga SDA, ang SDA bro Ramil, mahulog mo nag protestante kay mao man ay nagsupak-supak sa simbahang Katoliko nga gitupod sa atong Ginoong Hesukristo. Nya timing po haon kay sa atong kasulugan karong adlaw, kapistahan sa pagkabanhaw ni Ginoong Hesus. Nya kitang mga Katoliko nagsaulog kita sa Pasko sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Nya atong mga kaigsunan nga mga Sabadista Brad Ramil, moingon sila Brad nga kamong mga Katoliko wala mo nagtuman sa kasuguan sa Ginoo. Kay gano? Kamong mga Katoliko wala mo nagbantay sa kasuguan sa Ginoo, wala mo nagbantay sa Sabado. Amo na ilang katarungan Brad Ramil nga kita kuno mga Katoliko ato kuno gisupak ang sugo sa Ginoo tungod kay wala ta nagbantay og Sabado. Unya gamiton dahil nila ang teksto diha sa balaang kasulatan aron sa pagpahaom sa ilahang argumento. Kutloon nila ang sulat, ang basahon diha sa Genesis, palyo po sa Bible bro. Atong basahon ang maong teksto bro. Atong basahon ang Genesis kapitulo 2 versikulo 2 ngadto sa 3 kay mo ni kasagaran nga gamiton sa atong mga kaigsuonan nga mga Sabadista. Ay matod pa nila ang mabasa kuno nato sa Genesis kapitulo 2 versikulo 2 ngadto sa 3. Sa ikapitong adlaw nahuman sa Dios ang tanan niyang gibuhat ug mipahulay siya gikan sa tanan niyang gibuhat. Gipanalanginan sa Dios ang ikapitong adlaw o gibalaan niya kini kaysa maong adlaw natapos niya ang iyang pagpamuhat. Busa klaro kaayo mga kaigsunan ang giingon sa atong Ginoo nga gipanalanginan sa Ginoo ang ikapitong adlaw. Busa kamong mga Katoliko supakiro kay ang inyong gisunod unang adlaw, nya kanang unang adlaw wala ka na panalangini sa Ginoo. Lain pang teksto nga ilahang gamiton aron sa pagpahimugat sa ilahang argumento. Kining basahon sa Deuteronomy kapitulo atong patlion ang maong teksto Deuteronomy 16 sa patlion 16 kapitulo 16 versikulo 8. Niya ang atong mabasa mga kaigsuonan. Kinahanglan nga ang kaunon ninyo sulod sa unom ka adlaw mao ang pan nga walay patubo og sa ikapitong adlaw panimba kamo sumala sa gisugo kaninyo sa Ginoo nga inyong Dios. Ayaw kamo pagtrabaho ni anang adlaw. Tiyaw na unsay sugo
sa atong Ginoo. Panimba kamo sa ikapitong adlaw. Usa kamong mga Katoliko, mga supatirong dako, kay nanimba mo unang adlaw, dili ang ikapitong adlaw. Amo ni ang kumon kayo nga gamiton sa atong mga kaigsuonan nga mga Seventh-day Adventist nga ilahang ipahimug-at, ipahaong-haong nila sa ilahang pagpanudlo aron nga mo gawas gayud nga sila mo insakto o kitang mga Katoliko maoy sayo. Ang ngayon hinumduman sa atong mga kaigsuonan nga mga Seventh-day Adventist nga ang Sabado wala ka na magpasabot og Saturday. Dili kay puro ang meaning sa Sabado 7th day of the week kung Saturday. Wala din mahibalo ang atong mga kaigsuonan nga mga Sabadista nga ang Santo Papa, ang mga kardinal, mga obispo, o ang mga kaparian naghalad og santos nga misa matag adlaw. Dili lang kay Domingo ra, kung dili kada adlaw di ay makisgot ganita og kada adlaw na ginay Sabado. Dili man mahitabo nga kada adlaw nga walay labot ang Sabado, apil gyapon ang Sabado. Unya kining giingon sa atong mga kaigsuonan nga Sabadista, kining teksto nga ilang gigamit, wala man tayo supak sa mga teksto nga ilang gigamit, kay sakto man ang mga teksto nga ilang gigamit. Ang di lang nato mauyonan kanang ilahang pagsabot. Kay ang ilahang pagsabot sukwahi sa gitudlo natong mga Kristiyanos, ilabi na sa mga Katoliko. Kay ang ipasabot diha sa Henesis nga di panalanginan sa Dios ang adlaw nga ikapito o gibalaan niini tungod kay mipahulay siya sa tanan niyang mga buhat nga gihimo. Ug kining sa Deuteronomio kapitulo 16 bersikulo 8 og sa ikapito ka adlaw mao ang balaan nga panagtigom alang sa Ginoo. Ang labing tinuod ani mga kaigsuonan nga ang Dios maoy naghatag niini nga kasubuan ngadto sa mga Hudiyo. Ang teksto nga gigamit sa atong mga kaigsuonan nga mga SDA sama sa atong giingon kaganiha nga wala ka na masayo. Ang labing tinuod nga ang Dios ug ang iyang mga buhat dili gayud masukod. Kaya naman kay sa panahon nga ang Dios nagbuhat nganong kaingon ta nga dili nato masukod. Kay siya ang Dios, siya man mao ang sinugdan ug walay katapusan. Busa iya ang tanang panahon. Ang magsusulat sa Henesis o sa Deuteronomio, sigon sa iyang pagsabot o sibo sa kultura sa mga karaan, naghanay sila sa mga buhat sa Dios sulod sa unong kaadlaw. Kay aron nga sayon ra ang pagkwenta nila, sayon ra ang pag-memorize nila. Kay sa unang panahon, binaba pa man ang mga tudlo sa unang panahon. Wala pa may mga kwenta-kwenta, wala pa may kalendaryo. Muna nga, aron nga sayon o dali ra ang pag-memorize sa mga Hudiyo, muna nga ilahang gipahaom ang ilahang pagkwenta sa balaang kasulatan. Sa laktod nga pagkasulti mga kaigsuonan, ang balaang kasulatan mao'y gikuhaan og pattern sa mga Hudiyo. Unya, dili kinibot sabton nga kining ikapitong adlaw mao kini ang Saturday o ikapitong adlaw sa ato ang kalendaryo karon, kining Gregorian calendar. Tungod kay ang dili man nagsama ang adlaw sa Dios ug ang adlaw sa tawo. Kay matud pa diha sa sa ikaduhang Pedro, sa sulat ni San Pedro, ikaduhang Pedro kapitulo 2
3 bersikulo 8 kay ang usa ka libo ka adlaw sa tawo ingon lamang sa usa ka adlaw sa Ginoo. Ug ang usa ka adlaw sa Ginoo ingon nga usa ka libo ka adlaw sa tawo. Ato ra gong basahon be kay basig na rambol din. Pasangin lang niya ta sa atong mga kaigsuunan nga nagtumo-tumo ta. Atong basahon ang maong teksto. Kay aron nga maklaro. 2 Pedro 3:8. Ato sa patlion ang maong teksto. 3:8. Sorry. Lagi 2 Pedro 3:8. Niya ang atong mabasa mga kaigsuunan. Apan mga hinigugma, ayaw ninyo hikalimti nga sa Ginoo ang usa ka adlaw sama sa usa ka libo ka tuig. Ug ang usa ka tuig sama lamang sa usa ka adlaw. Tinaw kayo ang giingon sa balaang kasulatan mga kaigsuunan, ilabi na sa sulat ni San Pedro. Busa dili nato kwenta nga kining hisgutan sa balaang kasulatan nga ikapitong adlaw mao kining ikapitong adlaw sa atong kalendaryo karon nga gisunod. Ya kining kalendaryo nga atong nga gisunod sa tibuok kalibutan karon kining Gregorian calendar. Iya kini sa simbahang Katoliko. Walay kalendaryo nga gihimo ang mga Seventh-day Adventist. Muna nga, ang labing tinuod nga ang Dios ug ang iyang binuhat dili gayud masukod sa panahon kay siya ang walay sinugdan ug walay katapusan. Iya ang panahon. Ang tagsulat sa Henesis o sa Deuteronomio sigon sa iyang pagsabot o sa tukma nga kultura sa Dios sulod sa unom ka adlaw aron sayon ang ilang pagmemorya. O man atong giingon kaganiha nga gikwaan lang og pattern sa mga Hudyo ang balaang kasulatan aron nga sayon ra alang kanila ang pagkwenta. Nya kini ilang giingon nga ang Dios Amahan mingpahulay sa ikapitong adlaw. Atong ipasabot sa itong mga kaigsuunan nga ang Dios Amahan nagpadayon gihapon sa pagbuhat hangtod karon. Kung atong basahon ang balaang kasulatan sa Ebanghelyo ni San Juan kapitulo 5 bersikulo 17. Nagpadayon ang Dios Amahan sa pagbuhat hangtod karon matud pa ni Ginoong Hesus. Busa dili tinuod ang giingon sa atong mga kaigsuunan nga mga Sabadista nga ang Dios mingpahulay sa ikapitong adlaw sa semana. Kay kung atong basahon gid ang maong teksto Genesis 2 bersikulo 2 ngadto sa 3, wala man gid tay mabasa diha nga miingon nga ang Dios mipahulay sa ikapitong adlaw sa semana. Wala may mabasa diha nga ikapitong adlaw sa semana. Kunya naa ra na sa balaang kasulatan nga ang magdugang ug ang magkuha sa pulong sa Dios matinunglok o mahinampak. Na tingala ta ni atong mga kaigsuunan nga mga Seventh-day Adventist nganong ilahang kuhaan, ilaang dugangan ang nasulat sa balaang kasulatan. Himatod pa ni San Mateo sa San Mateo kapitulo 5 bersikulo 37. Ingna lamang oo kung oo. Ingna lamang dili kung dili. Kay kung may musubra na, iya na kana sayawa. Unya sa teksto nga gigamit sa tong mga kaigsuunan nga mga Sabadista, wala man tay mabasa diha in taon mga pinangga nga mingingon ang Dios, mingingon ang Ginoo nga og sa ikapitong adlaw sa semana gipanalanginan niya. Busa klaro nga gidugangan sa mga kaigsuunan nato ang nasulat diha sa balaang kasulatan.
nga sala man ang magdugang ka sa pulong sa Ginoo. Asa man gikan kining pulong nga Sabado, mga kaigsuonan? Ang pulong Sabado gikan kini sa Sabato sa paganong nga Babilonia nga nagkahulugan og pahulay o rest. Ang karaang Hebreo mihulang ni ining pulong nga gipili ang nagiapil sa ilahang lingwahe. Tungod kay ang mga Hebreo nahigawas man sa ikapitong adlaw gikan sa ilahang pagkaulipon didto sa Ehipto. Kini ang ikapitong adlaw nga gisunod sa mga Hudyo, mao ni ang kanang gitawag og sa ato pa Independence Day. Kay mao kining adlaw nga nakalingkawas sila gikan sa ilahang pagkaulipon didto sa Ehipto. Matod pa sa general history gikan ni Philip Van Meers diha sa page 41 nga ang mga taga Babylonia maoy nagbahin sa simana ngadto sa 7 ka adlaw. Matapos sa 1 ka adlaw nga igpapahulay nga ginganlan nila Sabato. Ang Israel nagsunod niini og gihatagan og balaan nga kahulugan tungod sa ilang pagkalingkawas sa Ehipto. Ang sugo sa Ginoo nga mupahulay ang tawo human sa 6 ka adlaw sa pagtrabaho. Kay ang ikapitong adlaw iya sa Dios. Apan ang pagpili kung unsang adlaw iya na kana sa tawo. Mao na siya ang klaro mga kaigsuonan. Kung atong basahon ang Deuteronomio kapitulo 5 bersikulo 15, niya ang atong mabasa mga kaigsuonan. Og hinumdumi nga naulipon ka didto sa yuta sa Ehipto. Ug ang Ginoo nga imong Dios nagkuha kanimo gikan didto. Pinaagi sa kamot nga kusgan ug bukton nga tinuy-on. Ug tungod ni ana ang Ginoo nga imong Dios nagsugo kanimo nga bantayan mo ang adlaw nga igpapahulay. Ang Dios nagsugo sa mga tao sa pagbalaan og 1 ka adlaw alang kaniya. Mo nay mabasa nato diha sa balaang kasulatan, ilabi na diha sa Exodo kapitulo 20 bersikulo 8 ngadto sa 10. Atong basahon ang maong teksto mga kaigsuonan. Palihog og basa Bro Ramil sa Exodo. Kay aron nga maklaro na to bro. Diya sa Bible bro, basaha bro. Diya sa Exodo 28. Alara dire bro. Exodo 28. Kung kando Kaya mo isod mang sitwasyon diya. Exodo ato sa paklion ang maong teksto mga kaigsuonan no. Kay aron maklaro na to kung unsa gyud gisugo sa Ginoo. Kini bro, 8 bro kaning naay ipadlisan. Taman sa 11 bro. Palihog bro. Okay. So, hinumdumi ang adlaw nga igpapahulay ug ilha kini nga balaan. Makatrabaho kamo sulod sa 6 ka adlaw. Apan ang ikapitong adlaw mao ang adlaw igpapahulay nga gigahin alang kanako. Ayaw kamo pagtrabaho ni anang adlaw o ang inyong mga anak, mga ulipon, mga kahayo, paan o mga langyaw nga nagpuyo sa inyong mga lungsod. 11. Sulod sa 6 ka adlaw, gibuhat ko ang langit, ang yuta ug ang kadagatan ug ang tanan nga anaan ini ug mipahulay ako sa ikapitong adlaw. Busa gipanalanginan ko ang adlaw igpapahulay ug gibalaan kini.
Okay, tinaw kayo mga kaigsunan, ang sugo sa atong Ginoo nga hinumduman mo ang adlaw nga igpapahulay aron sa pagbalaan niini. Makatrabaho ang mga tawo sulod sa unom ka adlaw ug ang ikapitong adlaw mo adlaw nga igpapahulay nga gigahin alang kaniya. Klaro ug tin-aw kaayo ang gisugo sa Ginoo nga hinumduman nato ang adlaw nga igpapahulay. Wala mo ingon ang Ginoo nga hinumdumi ang ikapitong adlaw sa semana. Magisgot ganita og ikapitong adlaw, wala kanay exact o kanang insakto gyud nga adlaw nga ikapitong adlaw gyud sa semana, Sabado o Saturday. Ang ngayong bantayan nato mga kaigsunan nga ang ikapitong adlaw nga gisugo sa Ginoo adlaw igpapahulay. Human sa unom ka nagsunod-sunod ka mga adlaw sa pagtrabaho sa tao, kinahanglan nga mugahin kita og usa ka adlaw alang sa Ginoo. Ug mao kana ang ikapitong adlaw nga gipasabot sa balaang kasulatan. Dili kay ang ikapitong adlaw sa semana karon sa Gregorian calendar. Kining himo sa atong mga kaigsuonan nga mga SDA, ila lang kining gipahaom-haom. Ya, kung atong balihon kining haom-haom, maumaom. O ila lang ning basa nila o gabasa sila og balaang kasulatan, then ila kung gipahaom-haom sa ilahang pagtulunan. Tinaw og atong nga klaro nga ang gisugo sa atong Ginoo kinahanglang mugahin kita og usa ka adlaw aron sa pagsimba kaniya. Mao na siya ang tin-aw kaayo nga giingon diha, gipasabot diha sa balaang kasulatan. Kay si Moises mao man ang nagpaila kung unsang adlaw ang ilahang kanang bantayan. Kay si Moises mo ay nagbuot aning si Moises mo ay nagpili kung unsang adlaw ang ilahang bantayan. Kay sa ikapitong adlaw niya ang adlaw sama sa atong giingon kaganiha nga nakalingkawas sila gikan sa pagkaulipon dito sa Ehipto. Kung atong basahon ang balaang kasulatan diha sa Nehemias kapitulo 9 bersikulo 14, ako nalay basa diri bro, kay murag lisod apikin ng gadiha bro. Kay murag hanap-hanap pa man gud kuning akong mata, ay murag kini laging dili na kay ta batanon, murag dili na kay ta makaklaro. Ato ni paningkamutan bahalag hanap-hanap. Og nagpahibalo kanila sa imong balaang adlaw nga igpapahulay. Og nagsugo kanila og mga sugo og kabalauranan og usa ka kasuguan nga pinaagi ni Moises nga imong alagad. Klaro kayo mga kaigsunan nga ang nagpili sa ikapitong adlaw si Moises. Dili tinuod ning giingon sa atong mga kaigsuonan nga mga sabadista nga Sabado ra gyud o ikapitong adlaw sa semana ra gyud ang bantayan. Atong baliko na ang sugo sa atong Ginoo nga kinahanglan nga atong bantayan adlaw igpapahulay. Walay giingon nga unang adlaw o ikapitong adlaw sa semana. Kinahanglan nga sulod sa usa ka semana unom ka adlaw sa tawo aron trabaho ug usa ka adlaw alang sa Ginoo aron simbahon ang Dios aron sa pagdaig, paghimaya sa iyang ngalan, pagpasalamat sa mga grasya ug mga panalangin nga nadawat nato sa matag adlaw. Diha sa adlaw nga dili di ay adlaw nga Saturday ang gipahulayan sa Dios. Kasi Moises lang di ay maoy nagpabalaan sa Sabado alang sa mga Hudyo. Kaya ulahin na nga nahimo ang kalendaryo mga kaigsuonan. Kung atong basahon ang history, ang standard calendar sa unang panahon nga mao ang Egyptian calendar nga nahimo ni atong tuig 42-41 BC. Busa sa wala pa ang
busa sa wala pa ning pitsaha, wala pa'y kalendaryo, diha nato mailhan ang ngalan sa mga adlaw diha sa semana, diha sa kalendaryo. Ang Julian kalendar nga gihimo ni Julius Caesar nga nahimo ni atong tuig 46 BC, before Christ. Diin ang tuig dunay 365 ka mga adlaw. O kada upat ka tuig dunay gitawag og kanang leap year nga dunay 366 days sa usa ka tuig. O ang Gregorian calendar nga gihimo ni Pope Gregory XIII ni atong tuig 1582, igo lang nga gikurehir kanang gi-correct kay dunay jutay sayop sa pagkwinta sa oras. O kining kalendaryo mo ay gisunod karon sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Ang adlaw nga Saturday dili gayud mo ay ikapitong adlaw sa semana. Kung atong basahon ang history mga kaigsuunan, dili ka magbase niya ng history. Kaya na itong mga kaigsuunan ng mga Seventh-day Adventist, dili sila mo tuo og history, pero mutuo sila og history. Kung atong basahon gyud ang history, maklaro na to nga dili gyud ay Sabado mo ay ikapitong adlaw sa semana. Matod pa diha sa world history sa page 53 nga ang unang adlaw Saturday, unang adlaw sa semana Saturday. Unya gipahinungod kini sa planetang Saturno o Saturn. Unya ang ikaduhang adlaw mao ang Sunday o Domingo. Gipahinungod kini sa adlaw o sun. Ikatulo, unsa ang ikatulong adlaw? Mao ang Monday, nga gipahinungod kini sa bulan o moon. Ang ikaapat nga adlaw, Tuesday, gipahinungod kini sa planetang Mars, ang Diyos sa gubat. Ikalima, mao ang Wednesday o Merkulis, gipahinungod kini sa planeta nga Mercury. Ikaunom, mao ang Thursday o Huwebes, gipahinungod kini kang propita sa planeta nga Jupiter. Saan naman yung nahimo naman yung propita hinoon, planeta di ay. Ang ikapito, mao ang Friday, nga gipahinungod kang Venus, the goddess of beauty. Muna siya mga kaigsuuna, no? Mga ilabi na sa mga kaigsuuna nato nga mga SDA. Narabad si akong amigo diri ay si yung comment si Wilson Halang Utsia. Ato sa ning basahon be. Ato sa matod pa ni Sir Vitalia Greg atong basahon. Ay ikaw basa bro be, yung hanap-hanap na gid bro. Ano na siguro na diya sa mga bro, palihag bro sa message ni Kuan ni Brad Vitalia Greg. Kay dili kay ko kaklaro dire. Distansya umuduol po ko dili na madungo. Vitalia Greg. Sige bro, palihag bro. Good topic bro. Dani kay maunay kanunay ifos sa mga sulpot nga MCGI EDD nga wa daw ta kay bahin anang nga 100 years sa tao equal in one day lang sa labawang pagagahom. Kay wala daw gitudlo sa atong mga kaparian. Good luck and God bless. Tinood gina nga mo gina kasagaran nga sulti sa atong mga kaigsuonan nga mga dili Katoliko nga wingon sila nga wala kuno nagtudlo ang atong mga kaparian o pagtulunan nga subay sa mabasa diya sa balaang kasulatan. Unsaon man pud nila pagkahibalo nga gitudloan sila sa pare nga basin og wala ko tingali sila isimba-simba. Wala nga moingon kini atong mga kaigsuonan nga sa unas Katoliko pa ko, wa gyud koy nahibaluan, wa gyud koy na-memorize nga teksto sa balaang kasulatan. Dili ko nasala sa mga pare og
wa kay na memorize nga teksto diha sa balaang kasulatan. Kaya ang pare nagtudlo. Kana lang magmisa, magbasa man og Biblia, do na may humili. Na paminaw nimo ang humili sa mga pare. Unsa din na dili din na wala din na nagtudlo. Makaingon sila nga wala nagtudlo kay tingali wa ko tingali sila simba-simba. Kaning kang kuan bro, kang Brad Wilson halang siya. Ako ra ning amigo. God bless migo og sa tibok. Okay? So may pamilya siguro ni. Pamilya. Salamat nimo Brad Wilson halang Utsia. Tuwa ni siya sa Bohol karon. Uban sa imong pamilya. Pag ayo-ayo mo diha Brad Wilson halang Utsia. Padayon ta mga kaigsunan no. Ang ikapito ka adlaw nga nagpasabot sa usa ka adlaw nga mosunod human sa unom nga nagsunod-sunod nga adlaw samtang ang ikapito ka adlaw mao ang igpapahulay. Sama sa atong giingon kaganiha nga walay insakto o walay exact date sa adlaw nga gipasabot. Kung atong basahon ang Jewish Encyclopedia Volume 10 page 604, ang adlaw nga igpapahulay sa mga Hudiyo nga mao ang Saturday gitagna nga kana pahunungon. Natuman ba ni? Natuman siyempre. Kay ug dili ni matuman nga pahunungon, mahimong bakakon si Propeta Osias. Atong basahon ang sulat ni Propeta Osias kapitulo 2 bersikulo 11. Miingon ang Dios, pahunungon ko usab ang iyang tanang mga kalipay, ang iyang mga pangilin, ang iyang mga bag-ong bulan, o ang iyang mga adlaw nga igpapahulay. Moingon na ba ni atong mga kaigsuonan nga mga SDA? Brad, ang giingon diha Brad, ang iyang man, dili man ang akong. Ako bitang gipangutana si Brad, isa to akong napangutana ni nga. Kanang gipasabot diha sa Osias 2:11 Brad, nga og pahunungon ko ang iyang tanang mga kalipay. Kanang iyang kinsang nang iyang sa nga kanang sa Katoliko, kanang gisunod sa Katoliko. Pag sure, oy, unsaon nga pagkuan sa Katoliko na nga naning panahon na wa pa may Kristiyanos aning panahon na. Kaning gipasabot nga pahunungon ko ang iyang tanang mga kalipay, mo kining gisunod sa mga Hudiyo. Mo kining Sabado. Pahunungon. Kung ingon sila nga dili tinuod nga gipahunong, buti na ipasabot nga baka kun si Propeta Osias napaday gipahunong nga magpadayon. Unsay rason ngano nga gipahunong ang pagbalaan sa maong adlaw? Tungod kay ang mga Hudiyo, ang mga Israelita, naghimo og abuso, nanika sila sa adlaw igpapahulay. Muna nga ditagna nga pahunungon gayud ang ilaha adlaw igpapahulay, ang iyang adlaw igpapahulay. Unsay rason nganong nga gipahunong? Tungod kay ang mga Israelita tungod sa ilang pag-abuso, nanika sila. Sayunan ka nga ang Ginoo naghatag og napulo ka mga kasuguan nya naghimo po sila ilahang kaugalingong balaod nga supak sa napulo kasugo. Kay sayunan ka sa balaod sa mga Hudiyo nga ang makalapas sa adlaw igpapahulay, ultimo maghaling og kalayo, death penalty. Unya naa man sa napulo kasugo nga ayaw pagpatay. Unya nganong gahimo man sila kaugalingong balaod nga ug magtrabaho sa adlaw igpapahulay, maghaling ultimo paghaling og kalayo. Sentensyaan dayon og death penalty. Supak sa sugo sa Ginoo ang gihimo sa tong mga kaigsuonan nga mga kining giingon nila nga mga sabat keeper.
muna nga gipahunong. Kung nagpadayon buot ipasabot sa itong mga kaigsuonan ng mga SDA nga si Propeta Uzias sayo o si Ellen Goldwhite mo'y husto. Kaya na ba day gipahunong nga ipadayon? Muingon gani nga pahunungon, muhunong yun na. Kaya kung wala muhunong, bakakon ang propeta. Nya si Ellen Goldwhite, ila ra ba ning gi-promote nga propeta. Nya kung ato silang pangutan-on asa mabasa diha sa balaang kasulatan nga si Ellen Goldwhite propeta, muhatag silang teksto, ilang gamiton kasagaran Joel 2:28. Kung atong basahon ang Joel 2:28, wa may mabasa diha nga si Ellen Goldwhite mo gipasabot. Busa sila mo sayo dili kitang mga Katoliko. Kay nganong ang mga kaigsuonan nato nga mga SDA nagpadayon man gihapon pagbantay sa ikapitong adlaw, kanang ikapitong adlaw gipahunong naman na. Dili day kitang mga Katoliko maoy supakero, kung dili ang atong mga kaigsuonan nga mga Sabadista. Unsay prueba mga kaigsuonan nga gipahunong ang ikapitong adlaw na kining gisunod sa atong mga kaigsuonan nga mga SDA. Ang mga Israelita, Brad Ramil, mo to sila'y gitawag o kanang genuine nga mga Sabbath keeper. Kining mga genuine nga Sabbath keeper, supak ni Ginoong Hesus, wala ni sila mudawat ni Ginoong Hesus. Unya, kining atong mga kaigsuonan nga mga SDA nga gikan sa USA, mo ni sila ang gitawag og modern nga Sabbath keeper. Unsay kalainan sa genuine nga Sabbath keeper ug modern nga Sabbath keeper? Ang genuine nga original nga Sabbath keeper wala mo dawat ni Ginoong Hesus, ug kining modern Sabbath keeper mingtuo midawat ni Ginoong Hesus pero nagpadayon sa pagsunod sa ikapitong adlaw. Nya mo claim sila nga Christian. Sila ray Christian nga nagbantay og ikapitong adlaw sa semana. Kung punta tong Sabton, sila ray Christian nga nawala sa passing. Wala man tay supak sa ikapitong adlaw mga kaigsuonan, labi na sa mga kaigsuonan natong Sabadista. Kay tinuod man na kanang ikapitong adlaw iya kana sa mga Hudiyo. Dunay bag-o, dunay laing adlaw nga alang sa mga Kristiyanos. Unsa man ning adlaw? Ang Domingo. Kaya kung atong basahon ang Hebreo Kapitulo 4, versikulo 8 ngadto sa 9. Kay kung nakahatag pa si Josue kanila og pahulay, dili na unta maghisgot pa og laing adlaw ang Dios. Kay aduna day laing adlaw alang sa katawhan sa Dios. Maghisgot ganita wa na magpasabot nga mao ra gyapon adlaw. Kung ang unang adlaw nga kung ang karaan mao ang Saturday, di ko pwede nga ang laing adlaw alang sa katawhan sa Dios Saturday. Naaba day laing adlaw nga mao ra gihapon adlaw. Mamatod pa ni San Pablo. Atong basahon ang sulat ni San Pablo mga kaigsuonan diha sa Hebreo. Pagbasa nimo bro. Magtinabangay lang taan ni bro kay urag maghanap-hanap ni akong mata. Pinilaging dili na kay ka batanon. Hebreo 8:7. Bro, ako pakli bro. Bro, kapiki lisod kag pakli mo dia. Nay, one sa mic. Bro. 8:7 bro. Palihab lang ko basa bro. Unsay gingon ni San Pablo mga kaigsuonan? Bro. Ato lang hulat-hulaton si Brad Ramilo iya pang gipangita. Hebreo 8:7 bro. Kon wala pa'y sayop kadtong unang kasabutan, wala unta kinahanglan ang ikaduha. Kung sa lain pa, kay nagkagulang naman ang daan, mao nga gipangitaan og luna ang ikaduha.
O mo na siya nga kung ang una mao ang Saturday, kini ikaduha, di po ni mahitabo nga Saturday lang gihapon ni. O sama sa atong giingon lagi nga kung adunay laing adlaw, buot ba ipasabot nga kanang adlaw mao ra gihapong adlaw. Mahisgot ganita og lahi nga adlaw, dili gito maotong gihisgutan nga original. Kaya ang gisunod sa mga Israelita, Saturday, nga para sa mga Kristiyanos, mo kining Domingo. O mo ning Domingo ang gisunod natong mga Kristiyanos, ilabi na karon, haon kayo sa atong kasaulugan, Pasko sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Matud pa ni San Pablo sa unang Korinto, Kapitulo 15, versikulo 14. Kay kung wala pa banhawa si Kristo, kawang ang inyong pagtuo, o kawang usab ang among giwali. Nganong kaming mga Katoliko, Domingo ang among adlaw ipapahulay, kay mao kining adlaw nga nabanhaw si Ginoong Hesus. Mao ni ang Independence Day sa mga Kristiyanos. Kaya nga naman, lahi ang Independence Day sa mga Israelita. Kaya sa mga Israelita, nakalingkawas sila gikan sa pagkaulipo nila sa Ehipto. O kaming mga Kristiyanos, independence na mo, tungod kay nakalingkawas kami gikan sa kaulipnan sa sala. Sa laktod nga pagkasulti mga kaigsuunan, ang pahulay nga gisunod sa mga SDA, creation in physical. Kitang mga Katoliko, mga Kristiyanos, pahulay nga atong gisunod, creation gihapon, pero in spiritual. O mo na sila kalainan, ang sa SDA, creation in physical. Sa mga Katoliko, mga Kristiyanos, creation in physical. Nga, paborito nga teksto sa atong mga kaigsuunan nga mga SDA, Brother Ramil, kining Lucas Kapitulo 4, 16. Nga si Jesus, Ginoong Jesus, misunod sa sinaguga o sa templo sa adlaw nga igpapahulay. Di mo ba, Brad? Nabatasan ni Kristo, Brad? Musunod sa sinaguga adlaw igpapahulay? Kung Katoliko pa si Kristo, nganong dili man siya Domingo, musunod sa sinaguga. Una kay sa adlaw ipapahulay man si Kristo, nga mamayang nabatasan nga musunod sa sinaguga. Klaro nga sabadista si Kristo. Alang sa atong mga kaigsuunan nga mga SDA, si Ginoong Hesus mingsulod sa sinaguga dili aron nga mag-obserbar sa kapahulayan sa mga Parisyo. Ang tuyo ni Ginoong Hesus nga musulod siya sa sinaguga aron pagwali, aron pagpanudlo. Kay sa maong adlaw mga kaigsuunan, moora ka ng adlaw nga ang mga Hudiyo magkatapok. Sa logic, kung musulod si Ginoong Hesus sa sinaguga o Domingo, kinsa may walihan ni Ginoong Hesus, kinsa may ang tudluan, kinsa may iyang kabigon dito sa sinagoga nga wa may tawo. Kay Domingo magkatapok ang mga sabat keeper, mga Parisyo, adlaw man nga igpapahulay. Sa laktod nga pagkasulti, nag-take advantage lang si Ginoong Hesus aron nga daghan siya mga Hudiyo nga matudluan, daghan siya mawalihan, musulod siya og Saturday o Sabado. Karon nga daghang mga tawo nga iyang matudluan. Atong balikon, mingsulod si Ginoong Hesus sa sinaguga, wala magpasok. Siro. Mo-break sa ta. Gaganap sa nagkaya, DDX, DDAN, Radio Kampang, ang istasyon sa kamaturan, Kuskusya, kaagdagan, o kinaiyahan, DDX, DDAN. Nasa email.
Ang pagsigi gamit sa computer, cellphone o tanaw og TV, mo'y dakong rason nga muhanap ang atong pananaw. Mo ni ang gitawag nga computer vision syndrome. Diya si Eileen Musindi nga taga-Hinguo nga naayo sa iBerry. Ang akong testimony kabahin pa kung sakit pa kung mata sa una nga dili ko pagkakita kung mutukar ganin siya. Wag siya akong makita bisag gamay. Mula ba din ang akong ulo. Nga nakadungog man ko sa radyo ng iBerry. Akong gingnan akong bana nga mag-try ko na balik. Aloy, taragay katapsol pa akong nainom pagkabuntag. Nila kay kong pananaw. Katong wala ka nakasuway. Palit na mo kay maayot yun ang iBerry. Pero salamat sa dugda ko sa iBerry. Kami na yun sa Ginoo. iBerry papalit sa Mercury, Rose Pharmacy o sa inyong mga suking butika. Ano ka para nakapulog ko dito ay hindi ka mo at hindi maaari gamitin ka mo. Sa panahon nga gikinahanglan sa tao ang likod ug hinsog nga immune system, ilabi na ang pagbatok sa makalisang nga coronavirus disease kung COVID-19. Ang pinakamayong paagi pag siguro nga ang imong immune system naka-function sa iyang optimum level mao ang pagsunod sa healthy na lifestyle. Ampini ang imong lawas. Panig-una ang immune system. Pinagi sa pagtubar sa pinaka-epektibo nga Shane Hair Plus Capsule katulo sa usag ka adlaw. Kaya ang Shane Hair Plus Capsule sangkat na sa mga ingredients kansa nasulayan og napamatudan na nga mopaligod sa imong immune system. Dili sa Usami City, ang Shane Hair Plus Capsule mapalit sa Lourdes Pharmacy sa Mora Street, Usami City. O mapalit sa tanang farmasya sa inyong lugar. O sa lugang kasayuran, tawag or text sa cell number 0947-629-2304 at kung balikon 0947-629-2304. Mommy, first time to eat ni baby? Dapat yummy. Choose Siksik. Dapat masustansya. Choose Siksik. Choose Siksik sa Sustansya Cerelac. Siksik sa real grains, fruits, and veggies. Siksik din sa iron, zinc, and 18 vitamins and minerals. Siksik sa Sustansya. Oh, so yummy. Siksik, siksik, so good for me. Cerelac. Cerelac, a bowl of sustansya, sure ka. Okay. Sa tanan ng mga katawhan sa Dios sa Diocese sa Usamis, mga madre, mga pare, sa tanan ng mga lumiho sa simbahan, sa tanan nga naminaw karon, malipayong pagkabanhaw, malipayong kapistahan sa pagkabanhaw ni Jesus. Happy Easter na itong tanan. Kining adlaw sa atong simbahan, gisaulog ang labing importante nga kapistahan sa atong pagtuo. Si Jesus, kuman mamatay, nabanhaw. Mao kini ang sentro sa atong pagtuo. Mao kini ang dugukan ngano nga kita milaong nga si Jesus nga nabanhaw dili makakon. Iyang gibuntog ang kamatayon aron kita usab human sa yutan-ong kinabuhi mabanhaw. Si San Pablo sa 1 Corinto 15 versikulo 14 mingon, kung wala pa mabanhaw si Jesus, kawang lamang ang among giwali o kawang usab ang among pagtuo. Ang tao nga adunay pagtuo sa pagkabanhaw mag-usab sa kinabuhi. Talikdan ang kangitngit. Kangitngit na mao'y nagtabon nga dili na makapuyo sa gugma ni Kristo. Ang tao nga mituo nga adunay pagkabanhaw maghinulsol sa sala, talikdan ang dautan. Busay igsoon, ayaw wada ang paglaom. Ang nabanhaw nga Ginoo nga mao si Kristo andam nga mopasaylo sa sala kung kita moduol og mutuo usab sa mga kaparian nga mao ang gitugyanan sa tong Ginoo aron mopasaylo sa tong mga sala. Importante gud kaayo nga kita makakumpisal moduol sa tong Ginoo pinaagi sa iyang mga instrumento nga mao ang kaparian. Ug tungod niya na kay gipasaylo kita sa mga sala, ato gayon nga masinati ang pagkabanhaw ni Jesus. Moban kita sama sa unang magtutuo, sama kang San Pedro, Juan ug Santiago, sama kang Maria Magdalena, Salome ug Cleopas, sama kang San Pablo. Tuohan ta nga adunay pagkabanhaw, tuohan ta nga maghinulsol sa tong mga sala ug pinagi ni ana ato gayong nasinati
ang tinuod nga kasaulugan sa kapistahan sa pagkabanhaw sa atong Ginoong nga si Kristo. Natong tanan, Happy Easter. Daw tunta nga atong puy-an ang kahayag, atong puy-an ang pagkamaayong Kristiyanos aron ang atong kapistahan sa pagkabanhaw ni Jesus mutuhog gayon sa atong kasing-kasing. Usa kini kapahinaot sa inyong Arsobispo dinhi sa Archdiocese of Osamis, si Arsobispo Martin Sarmiento Gumuan. Happy Easter, mabuhay ang mga Katoliko. Okay, balik ta mga kaigsunan sa ato ang programa, Dialogo sa Pagtuo. Klaro kay mga kaigsunan nga si Ginoong Hesus wala gayon mag-obserbar sa kapahulayan sa mga parisyo. Kung atong basahon ang sulat ni San Juan, Kapitulo 5, versikulo 18. Niya ang atong mabasa mga kaigsunan. Tungod ni ini, misamot hinuon ang tinguha sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo sa pagpatay kaniya. Kini dili lamang tungod kay gilapas niya ang balaod sa adlang igpapahulay. Kundili miingon pagayod siya nga ang Dios iyang amahan. Og sa ingon ni ini gipakasama niya ang iyang kaugalingon sa Dios. Klaro kay mga kaigsuonan nga si Ginoong Hesus wala mag-obserbar sa kapahulayan sa mga parisyo. Nga naman, tungod kay ang mga kadagkuan sa mga Hudiyo, misamot ang ilang kasuko, misamot ang ilang tinguha sa pagpatay kang Ginoong Hesus. Tungod kay gilapas ni Ginoong Hesus ang adlang igpapahulay, ang balaod sa adlang igpapahulay. Mingon na ba ning atong mga kaigsuonan nga mga SDA Brad Ramel nga Brad, dili man si Kristo mo naglapas, kundili akusasyon naman na sa mga kanang mga parisyo. Unya, kining mga parisyo, unsa may gibantayan aning mga parisyo di ay? Di ba ikapitong adlaw man? Nganong nasuko ang mga parisyo? Tungod kay gilapas ni Ginoong Hesus ang balaod sa adlang igpapahulay. Unsa di ay balaod sa adlang igpapahulay sa mga Hudiyo? Kung atong basahon mga kaigsuonan ang listahan sa mga pulong, di na lang nato nakuan kay ato maning na pamilyar. Kung atong basahon mga kaigsuonan ang listahan sa mga pulong, adlang igpapahulay giingon diha, adlang igpapahulay. Ikapitong adlaw sa simana, close open parenthesis, Sabado sa mga Hudiyo. Magsugod kini sa pagsalok sa adlang Biyernes o matapos kini pagsalok sa adlang Sabado. Gidili ang pagtrabaho niining adlaw. Busa tungod kay gisupak o gilapas man ni Ginoong Hesus ang balaod sa adlang igpapahulay, tungod kay si Ginoong Hesus sa atol sa adlang igpapahulay, nagtrabaho si Ginoong Hesus nga kung kauban pa si Ginoong Hesus sa mga SDA nga nung nagtrabaho man gani si Hesus nga balaod sa adlang igpapahulay kung 7th day, bawal magtrabaho. Unya, asan man karon ang inyong giingon karon nga kauban ninyo si Ginoong Hesus. Palusot ra ba kuno atong mga kaigsuonan nga mga SDA? Brad, ang pagbuhat ba ug maayo sa adlang igpapahulay, supak ba sa sugo sa Ginoo? Dili lagi supak sa sugo sa Ginoo. Ang punto ng gunato mga kaigsuonan, kung kauban pa ninyo si Ginoong Hesus, balaod man gyud na sa adlaw igpapahulay nga ikapitong adlaw sa semana, Sabado, dili magtrabaho. Nya si Ginoong Hesus nagtrabaho man, mo ipasabot nga dili kauban ninyo si Ginoong Hesus. Sama sa atong giingon kaganiha nga kining atong mga kaigsuonan nga mga SDA mo claim nga
sila Christian o Kristiyanos, unya nagbantay sila sa ikapitong adlaw sa semana, sila ray Christian Brad Ramil, Brad Elmer Pacoy, o Brad Wilson Halang Utsia, kamo ray Christian nga nawala sa Pasig. Muklim gani mong Christian, ayaw mo pagbantay og ikapitong adlaw sa semana. Kay para na sa mga Hudyo. Klaro kayo ang giingon diha sa balaang kasulatan, diha sa listahan sa mga pulong, nga adlaw ipapahulay, ikapitong adlaw sa semana, Sabado sa mga Hudyo. Bisan pagtan-aw na ninyo sa dictionary, bisan pag inyo nang i-search sa Google, ikapitong adlaw sa semana, Sabado yun na. Dili ina sa Kristiyanos, na ay para sa Kristiyanos. Ngano dili mo yun mo sunod sa para sa mga Kristiyanos. Kaya ito mo yun mo sunod sa para sa mga Hudyo. Ya, dili man mo mga Hudyo. Ya, matod para ba diha sa sulat ni San Juan sa Gipadayag, Kapitulo 13, versikulo 9. Kining mga sakop sa sinaguga ni Satanas, mga bakakon, mga nagpakahudyo. Unsay pud ipasabot, brad, anang pulo nga nagpakahudyo? Kanang kuan ba, hintil ka, nga nagsunod-sunod ka sa pagtulunan sa mga Hudyo, mao nay nagpakahudyo. Eh dili man ka Hudyo, nga ano mosunod man kas pagtulunan nga para sa mga Hudyo. Nga di man ka Hudyo. Nga namay para gilagda para sa mga Kristiyanos. Nga anong dili man ka mosunod. Nga atong para sa mga Kristiyanos, kaya ato mo ka mosunod sa para sa mga Hudyo. Unang matawag o nagpaka-Hudyo. Kaya dili man tinuod nga mga Hudyo. Unsay prueba nga ang mga apostoles ug si Ginoong Hesus wala na mag-obserbar sa balaod sa adlaw igpapahulay. Kung atong basahon diha sa balaang kasulatan sa Ebanghelyo ni San Mateo, Kapitulo 12, versikulo 1 ngadto sa 2, niya nga atong mabasa mga kaigsuonan. Si Ginoong Hesus miagi sa kaumahan sa adlaw igpapahulay ug ang iyang mga tinun-an gipanggutom ug nagsugod sila sa pagpangutlo ug uhay ug nangaon ug ang mga parisyo, mga SDA, mga sabat keeper nga nakakita niini mingingon, tan-awa ang imong mga tinun-an na nagbuhat sa bulhaton nga supak sa kasuguan sa balaod, sa kasuguan sa adlaw nga igpapahulay. Nganong wala mo badunga? Nganong wala man badunga ni Ginoong Hesus ang iyang mga tinun-an? Kay wala siya mutuo, wala na siya mag-obserbar sa paagi sa pag-obserbar sa mga parisyo sa pahulay sa ikapitong adlaw. Muna ligong prueba nga ang mga apostoles, ang mga unang Kristiyanos, ug labi na ang punuan sa mga Kristiyanos, wala na gyud magsunod sa balaod sa adlaw ipapahulay sa mga genuine nga mga sabat keeper. Kay ang balaod sa adlaw ipapahulay sa mga genuine nga mga sabat keeper, bawal magtrabaho. Samtang si Ginoong Hesus ug ang iyang mga apostoles nagtrabaho man. O lain pang prueba mga kaigsuonan. Ebanghelyo ni San Lucas, Kapitulo 6, versikulo 6 ngadto sa 11. O San Mateo, Kapitulo 12, versikulo 9 ngadto sa 13. Si Ginoong Hesus nagbuhat sa adlaw igpapahulay. Iyang giayo ang tawo nga kuyos og kamot. Nasuko kaayo ni Ginoong Hesus ang mga parisyo. Kani mga parisyo, mo ni ang mga sabat keeper, mo ni ang itandi sa atong panahon karon, mo ni ang mga SDA, mga sabat keeper, og naglaraw og dautan batok kaniya. O lain na kung kapalpakan sa atong mga kaigsuonan nga mga nagclaim nga Kristiyanos, nga mayon sila nga si Ginoong Hesus kauban nila. Nga si Ginoong Hesus wala naman gyud nag-observe sa pahulay sa mga genuine nga mga sabat keeper. Lain pa, San Lucas 13:10 ngadto sa 17.
Di ayo ni Ginoong Hesus ang babayi atol pagyud sa adlong igpapahulay. Nasuko gyapon ang mga Parisyo, ang mga SDA sa atong panahon karon. San Lucas kapitulo 14 bersikulo 1 ngadto sa 6. Di ayo ni Ginoong Hesus ang usa ka tawo nga mihupong ang bitiis ug bukton atol sa adlong igpapahulay. Nya balaod atong balikon, balaod sa mga Sabat keeper sa adlong igpapahulay, bawal magtrabaho. Unya kining pag-ayo og mga masakiton, di ba? Usa man kini kabuhat o usa man kini katrabaho. Di klaro kayo mga kaigsuonan nga si Ginoong Hesus wala na gayud magtuman sa balaod sa adlong igpapahulay sa mga Sabat keeper. Dili tinuod ning giingon sa atong mga kaigsuonan nga mga SDA nga si Ginoong Hesus Sabat keeper kauban nila. Kinang giingon nila sa San Lucas kapitulo 4:16 atong balikan gamay. Wala na magpasabot nga si Ginoong Hesus kauban sa mga Sabat keeper tungod kay misulod siya sa sinaguga sa adlong igpapahulay. Ang purpose ni Ginoong Hesus nga mosulod sa sinaguga aron nga daghang tawo iyang matudloan, daghang tawo iyang makabig. Kay nianang adlaw, mura ka ng adlaw nga magkatigom ang mga Sabat keeper. Sa laktod ng pagkasulti, nag-take advantage, masuko ra ba ning atong mga kaigsuonan nga mga SDA Brother Ramil nga kani si Payot kusog kay ni mag-pwesto sa Biblia. Sayunan ka iyang gipasanginlan nga si Ginoong Hesus nag-take advantage. Tinuod ba sada? Kay kung wala pa si Ginoong Hesus nag-take advantage, ato ipadayon pagbasa sa maong teksto. San Lucas 4:28 ngadto sa 29. Makaya bro? Makaya ra daw. Pabasa ni atong ipabasa ni Brad Ramil. San Lucas 4:28-29 bro. Kung tinuod pa nga kauban nila nga 4:28-29 nga Sabat keeper si Ginoong Hesus kay musulod aming sulod sa sinaguga sa adlong igpapahulay. Okay. 29 bro, 28 sugod. Okay. Sa pagkadungog nila nini nga suko pangayo ang tanan nga didto sa sinaguga. Nanindog sila og ilang guyod si Hesus ngadto sa gawas sa lungsod ug gidala ngadto sa tumoy sa bungtod nini. Natukod ang ilang lungsod aron ihulog siya sa pangpang. Kaya mo na, kung kauban pa ni Ginoong Hesus katong mga Sabat keeper, katong naa sa sulod sa sinaguga ba, kana ganing naa sulod sa sinaguga, mo to sila ang mga Sabat keeper. Kinsa man ning gustong mupatay ni Ginoong Hesus? Di ba kato man ning mga tawhana nga naa sulod sa sinaguga? Mo ni ang katong mga SDA sa atong panahon karon. Mo ni mga Sabat keeper nga buot mo patay ni Ginoong Hesus. Dili di ay kauban ninyo si Ginoong Hesus. Usa ka dakong pagtuis sa kamatuoran kining giingon sa atong mga kaigsuonan nga mga SDA. Ato na acknowledge si Brad Elmer Pacoy, bro. Happy Easter. Happy Easter po nimo bro Elmer from Panaon. Si Manana ni. Manana wala na may kuan. Padayon ta mga kaigsuonan. Laing prueba mga kaigsuonan nga si Ginoong Hesus wala na mag-obserbar sa balaod sa pahulay sa mga Sabat keeper. San Marcos kapitulo 1 bersikulo 21 ngadto sa 28. Di ayo ni Ginoong Hesus ang mga tawo nga giyawaan atol gyapon sa adlong igpapahulay. Mao na siya. Ligong prueba nga si Ginoong Hesus wala na mag-obserbar sa ikapitong adlaw. San Marcos kapitulo 2 bersikulo 27 ngadto sa 28. Mao po ni paborito nga gamiton sa atong mga kaigsuonan nga mga SDA. Namatod pa diha sa maong teksto, ang adlong igpapahulay gibuhat alang sa kaayuhan sa tawo. Apan wala buhata ang tawo alang sa adlong igpapahulay. Busa ang anak sa tawo maoy magbuot sa angay buhaton
bisan sa adlang igpapahulay. Kini gisulti ni Hesus human ang iyang mga apostolis mangutlo og trigo sa adlang igpapahulay. Klaro kay mga kaigsunan na ang adlang igpapahulay gibuhat alang sa kaayuhan sa tao. Unya, kung ang mga Kristiyanos nagbantay sa unang adlaw sa simana, unya, nakalapas makini, nakahimo makinig kadaot alang sa mga tao, wala, busa, dili sayo. Ang gihimo namong mga Kristiyanos nga magbantay, mag-obserbar ni sa unang adlaw sa simana kung Domingo. Kay para manis kayuhan alang sa mga alang sa katawhan unya. Na kaayuhan man ni para namo. Para sama sa among giingon kaganiha, akong giingon kaganiha nga nganong Domingo ang amo ang kapahulayan tungod kay mao kining adlaw nga nabanhaw si Ginoong Hesus. Nakalingkawas ang mga Kristiyanos gikan sa ilahang pagkaulipon gikan sa sala. Matod pang San Pablo, unang Korinto 15:14 ato lang balikon. Kung wala pa banhawa si Ginoong Hesus, kawang ang inyong pagtuo o kawang usab ang among gisangyaw. Para namong mga Kristiyanos, bililhon kaayo namo ang unang adlaw kung Domingo. Kay nining adlaw mao ang adlaw nga nabanhaw si Ginoong Hesus, iyang gibuntog ang kaulipnan gikan sa sala. Busa bililhon alang namong mga Kristiyanos ang adlaw nga Domingo. Nya ang mga Kristiyanos, unang mga Kristiyanos nagbantay o nagpahulay sa unang adlaw sa simana. Atong basahon ang baong teksto. Apan sa dili pa nato basahon Brad Ramin. Moingon na ba ning atong mga kaigsuonan nga mga SDA nga Brad, kanang inyong pagsunod sa Domingo ba unang adlaw? Si Constantino man mo'y nagbuot ana. Dili man na pagtulunan sa Ginoo. Kay basahon nila ang mugamit sila og history, basahon nila, mabasa diha nga si Constantino kuno sa tuig 321 AD, iya kunong gi-change o giilisdan o giusab ang adlaw igpapahulay gikan sa Sabado ngadto sa Domingo. Ato ning ipasabot para sa mga kaigsuonan nga naminaw nato karon. Usa kada kong bakak kining giingon sa atong mga kaigsuonan. With due respect sa atong mga kaigsuonan nga mga SDA, daghan-daghan ubay na ra ba kita mga kaigsuonan nga naglantaw nato karon nga mga SDA. Kini si Junel. Si Jayisa ni isang lisura pud basahon aning imuhang ngalan Jayisa niya. Ni. SDA ni siya. Kung sa tuwing ngalan niya sa una, nalimot lang ko. With due respect, pasaylo ako ninyo mga kahigalaan mo mga SDA dili namo tumong og tuyo nga pasakitan ang inyong pagbati, kung dili pagsulti. Nagsulti lang gid mi sa tinuod. Si Jayisa ni matod niya. Suko ni ba? Pasaylo lang gid nga nasakitan mo pero dili na mo intensyon nga mo pasakita. Si Brad Junel Bulala. Dili man lagi Pod ning mga SDA. Nga klaro kayo nga Sabat keeper sila. Wala lagi. Si Happy Easter bro nimo bro Junel Bulala. Si Kwan nga nasuko matod niya. Comment siya. Pasaylo lang gyud kun medyo nasakitan mo mga kaigsuonan. Sama sa gingon sa atong mga kaigsuonan nga mga SDA nga si Constantino maoy nagbalhin sa adlaw igpapahulay gikan sa Sabado ngadto sa Domingo. Usa kana kadakong sayop.
nga akusasyon sa atong mga kaigsuonan nga mga SDA. Si Constantino igo lang na nga may pagawas ug mando nga ang Domingo mao ang adlaw igpapahulay sa mga Kristiyanos ni adtong tuig 321 AD. Kung atong basahon ang world history, apan ang mga matuohon, mga Kristiyanos, gikan pa sa panahon sa mga apostolis, daan nang nag-obserbar, daan nang nagbantay sa unang adlaw sa semana, kung Domingo. Igo lang si Constantino, igo lang niya nga gideklarar nga ang opisyal nga adlaw ipapahulay sa mga Kristiyanos, Domingo. O hunungo na ang pagpanglutos sa mga Kristiyanos. Kaya nining panahon na kabig naman si Emperador Constantino sa pagka-Kristiyanos. Muna nga, ming pagawa siya og order nga ang opisyal nga adlaw ipapahulay sa mga Kristiyanos, Domingo. Wala na magpasabot nga giusab niya. Kadaan ang nagbantay og Domingo ang mga tinun-an ni Ginoong Hesus, ang mga Kristiyanos. Atong basahon doon ay mga teksto nga magpamatuod niya na mga kaigsuonan. Dili na tumo nga kami lang mga Katoliko mo ay nagpili magbantay mi og Domingo. Si Ginoong Hesus nabanhaw sa adlawng Domingo. Sumala sa San Juan Kapitulo 20, versikulo 1. Sayo sa Domingo, sa buntag samtang ngit-ngit pa, si Maria Magdalena miadto sa lubnganan o nakita niya nga ang bato naligid nagikan sa baba sa lubnganan. Unsang adlaw na banhaw si Ginoong Hesus? Domingo. Nganong gipili namong Domingo? Siyempre, kay mo na adlaw nga nabanhaw si Ginoong Hesus. Nya mangutana ra man ning atong mga kaigsuonan nga mga SDA. Ilabi na ni Brad Jimuel Mahadukon. At matod pa ni Brad Jimuel Mahadukon sa una, mga 2016. Ato lang siyang special mention kay ako mo kuning amigo. Brad, asa mabasa sa Biblia nga di panalanginan ni Kristo ang unang adlaw sa semana. Nya kung atong basahon diha sa San Juan Kapitulo 20, versikulo 19, nga ang mga tinun-an ni Ginoong Hesus, ang mga apostoles, nagtigom sa usa ka lawak Domingo. Mikalit mitungha si Ginoong Hesus. Og miingon si Ginoong Hesus, mainyo ang kalinaw. Sa pag-ingon ni Ginoong Hesus nga mainyo ang kalinaw, meaning di panalanginan ni Ginoong Hesus ang mga tinun-an ni Ginoong Hesus nga nagtigom sa unang adlaw sa semana kun Domingo. Kay kun sayo pa itong gihimo sa mga apostoles nga nagtigom sila og Domingo, giingnan unta ni Ginoong Hesus ang mga tinun-an niya nga, uy, aya sa kunin niyo simbaha karon kay Domingo ron, dili ron adlaw tigsimba, sa Sabado na. Nganong wala man moingon si Ginoong Hesus kanila, gani may ingon man si Ginoong Hesus, mainyo ang kalinaw. Sa logic, di pa na lang yun ni Ginoong Hesus ang mga Kristiyanos nga nagtigom atol sa unang adlaw sa semana. Dili sayo. Kaya kung sayo, badlungon unta ni Ginoong Hesus ang iyang mga apostolis. Nga mayngon ra ba siya nga, Brad, dili man to kanang formal nga pagsimba, kay ang formal nga pagsimba adto man sa simbahan, ya kadto kay balay ra man to, lawak ra man to. Busa dili to mao tinuod nga adlaw sa pagsimba. Atong ipasabot gyapon sa mga kaigsuonan nga mga SDA. Lisod pod mga kaigsuonan og adto sila sa simbahan kanang panahona nga sa panahon ni Ginoong Hesus ug sa mga apostoles, nagtago-tago man sila, gilutos lagi sila. Na mabitaw na nga kada higayon nga magtigom sila sulod sa usa ka lawak, ilahang trangkahan ang pultahan. Kay nahadlok sila sa mga kadagkuan sa mga Parisyo, mga Hudyo. Kay lutuson man sila. Wala nga ilahang trangkahan
ang puntahan aron nga dili sila makit-an sa mga kadagkuan sa mga Hudyo. Unya, si Ginoong Hesus galit man nga mingtungha kanila ug miingon, mainyo ang kalinaw. Buta tong sabton nga di panalanginan ni Ginoong Hesus ang mga tinun-an, ang mga apostoles, ang unang mga Kristiyanos nga nagbantay, nagbalaan sa unang adlaw sa semana kon Domingo. Kung sayo pa ang gihimo sa mga apostoles, iya untang gibadlong, kay wala man badlonga. Iya mahinoong giingnan og mainyo ang kalinaw. Sa laktod nga pagkasulti, di panalanginan ni Ginoong Hesus ang mga apostoles. Nganong dito raman sila sa lawak nagtigom? Wala pa man po yung mga simbahan. Wala pa may mga building atong panahon na nga natukod. Magsimba sila, magtigom sila, magtago-tago pa man sila. Abi kay nagtago-tago sila dito sulod sa usa ka lawak, sayo to ilang gimo, dili to mao ang kanagyo formal nga panagtigom. Formal gyapon to nga panagtigom. Ang rason nga nung wala sila sulod sa simbahan, labi na ni Brad Amancio, atong libakon si Brad Amancio. Mayingon si Brad Amancio, Brad Dan, kung tinuod pa to nga pagsimba ang gihimo sa mga apostolis, nganong wala man sila musimba sa katedral, nganong tuwa man lagi sila ditong simba sa sulod sa kwarto. Ay lisod pud musimba sila sa katedral nga kaning katedral ilabi na sa Usamis, wa pa man ni natukod, wa pa man ni natukod ning maong building. Lisod pud manimba sila aning katedral nga wa pa man ni natukod. Muna nga ang rason nganong sa lawak sila magtigom tungod kay nagtago-tago sila kay ang nyanang panahon na kamulong pa nga gipanglutos ang mga Kristiyanos. Unya sa tuig 321 AD si Emperador Constantino ni pagawas og mando order ni pagawas og order si Emperador Constantino nga ang opisyal nga adlaw ipapahulay sa mga Kristiyanos Domingo. Tungod kay ang mga tinun-an ni Ginoong Hesus nagbalaan ng daan sa Domingo o unang adlaw. Dili tinuod kining giingon sa atong mga kaigsuonan nga mga SDA nga gibalhin ni Constantino ang adlaw igpapahulay. Gibalhin sa Santo Papa ang adlaw igpapahulay gikan sa Sabado ngadto sa Domingo. Ila ra baday kutloon ang balaang kasulatan. Ilabi na diha sa Daniel City 25 nga atong basahon ang Daniel City ay basa bro. Daniel City 25 bro. Kay matod pa nila ang papa kuno mo ay dali bro ako'y kuan mo be. Atong pakliwan sa mga kaigsuonan na ang Daniel City 25. Kay mo ni paborito sa atong mga kaigsuonan nga mga SDA nga matod pa nila ang Santo Papa mao'y nagbalhin kauban ni Emperador Constantino gikan sa Sabado ngadto sa Domingo. Asa man to? Nawala man kini lagi. Asa to ha? Dili man gud kay to. Taysa. Tulpita. Kini lagi magkuan ta adra. Daniel City 25. Sige bro, palayo bro. Daniel City 25 kung tinuod ba nga ang Santo Papa mao'y nagbalhin niya ng maong adlaw 5. Musulti siya batok sa labing halangdon ug buntugon niya ang mga pinili sa labing halangdon. Maghunahuna siya sa pag-usab sa mga panahon ug sa balaod ug itugyan sila kaniya sulod sa tulo ka tunga ka tuig. Tingnan mo na, klaro kayo. Dunay tawo nga mag-usab sa balaod sa mga Hudyo. Lakip na nini ang adlaw igpapahulay. Kinsa ning tawana? Mao ang Santo Papa sa Katoliko. O si Constantino. Kay gibalhin ang adlaw igpapahulay gikan sa Sabado ngadto sa Domingo. Ang gipasabot sa maong teksto mga kaigsuonan sa Daniel City 25 dili intawon ang Santo Papa mao gipasabot sa maong teksto kundili si Haring Epifanes ato basahon palit ko sa 2 Macabeo 1 43 41 ngadto 43
Dos Macabeo bro. Dili ang Santo Papa mo ay nag Dos Macabeo. Dos Macabeo. Uno bro. 41. Ngatos 44 man dinha dito. Dili na kita bro. 44. Dili ang Santo Papa. Si Haring Antioco sa Syria niadtong tuig 168 BC. BC pa ha? Uno bro. 41. 41. Ano pa ni dito sa kuan? Sa atay sa ato sang paklion mga kaigsuonan ha. Unang Macabeo ba to? Uno. Sa to lapita ha. Ato sang paklion, unang Macabeo tingali to. Minus na tauban. Kanang memory. Asa to? Narang siguro ni mo ni. Narang ni unang Macabeo day. Sorry mga kaigsuonan, dili day Dos Macabeo. Unang Macabeo kapitulo 1 versikulo 41 ngadto sa 43. Kon ang Santo Papa bagayod mao gipasabot sa Daniel 7:25. Niya nga itong mabasa mga kaigsuonan. Unya si Antioco nagpakanaog og usa ka kasuguan nga ang tanang mga nasod sa iyang imperyo kinahanglan nga mubiya sa iyang kaugalingong mga batasan o kinahanglan nga mahimong usa ka katawhan. Ang tanang mga dili Hudiyo ug gani daghan sa mga Israelita ang misunod niining kasuguana. Ilang gisunod ang paganong relihiyon sa hari ug naghalad silag mga sakripisyo ngadto sa mga Dios ug wala na sila magtuman sa adlaw igpapahulay. Mao ni kasagaran nga gamiton sa atong mga kaigsuonan nga mga SDA. Kining Daniel 7:25 ug ila dayong ipahaom-haom sa Santo Papa. Klaro naman kay mga kaigsuonan nga dili di ay ang Santo Papa mao ay gipasabot sa Daniel 7:25. Kundili si Haring Antioco mao ay nag-usab sa balaod sa mga Hudiyo, mga kasuguan. Ilabi na ang kanang espesyal paborito kay nga topic sa atong mga kaigsuonan nga mga SDA ang adlaw igpapahulay. Atong balikon si Constantino igo lang mi deklarar ming pagawas og mando nga ang opisyal nga adlaw igpapahulay sa mga Kristiyanos Domingo. Asa niya gibase? Sa mga apostoles. Kay nagbantay ng daan og Domingo. Lahi ng si Constantino kay dili history na sa pastor. With respect sa itong mga amigo, mga higala nato nga mga pastor ha. Mubasa sila og history, ila sang applyan og history. Mubasa sila og reference, himuon pud nilang difference. Aron ba nga makalusot pud di ilahang argumento ba? Pero sa kunsaon nila og lusot, di man gyud sila mulusot. Muna nga tama nang gitawon sila sa pagpahaom-haom. Ya kuning haom-haom kung ato ning balihon, maumaom. Sama sa gingon ni Brad Ramil kaganiha. Bro, istorya sa bro kay way na sa og tubig bro. Ato sa ihatag ni Brad Ramil. Istorya sa bro, kadit bro. Basahan bro, namay mga kanin bro. Okay, basahan nato ning komento nga gikan ni Junil Bulala. Nagpabiling Hudyo ning mga SDA bro, pero angkon-angkon pod sila nga Kristiyano. Mo lagi bro, Junil, kining atong mga higala nga mga SDA, muklaim sila nga mga Kristiyanos. Una, nagpabilin silang nagbantay og Sabado. Nya kanang Sabado para ra man sa mga Hudiyo. Kining atong mga igsuon nga mga SDA, moro ni Kristiyanos nga nawala sa passing. Mo na siya. Nga kinahanglan nga muklaim ganita og Kristiyanos, musunod gyud ta sa para sa mga Kristiyanos, dili tong para sa mga Hudiyo. Kay mahulog ta na og nawala sa passing. Karon nga dili ta mawala sa passing, asa ang gisunod sa mga Kristiyanos adto ta mosunod, dili ta maglahi og bangag. Ato ning balik-balik kon gyud kay karon ba nga wa man ta mag-ingon nga
expert kita ni maayo kita ani sa sa balaang kasulatan. Kay kining ato ang kahibalo mga tipik-tipik lang ni. Bisan patuod o gamay ra ning atong kahibalo, naa man gutas kumatuoran, naa man gutas tinuod. Muna nga kung sa Katoliko ka, magsangyaw ka, dili na kinahanglan nga bride ka, dili na kinahanglan nga degree holder ka. Kaya atong itandi bitaw sa panahon sa mga apostolis, sa 12 ka mga apostolis, usar may degree holder. Nataka naman ka brad, na degree holder sa mga apostolis nga mananagat man to sila. Na, oy, si Kuan si San Mateo, sa trabaho ni San Mateo, tax collector man to. Nya kung ato to itandi sa atong panahon karon, na sa BIR nagtrabaho, nya makatrabaho di kag BIR og dili ka degree holder. Noon katong uban nga mga apostolis, mga mananagat yun to sila. Nabisan pag mga mananagat to sila, kay pinili man to sila sa Dios. Na sa samang paagi, na anakas kamatuoran, dili na kinahanglan nga degree holder ka. Kay ang imuha na lang buhaton, ang pagpadayon na lang sa pagsangyaw, sa gisangyaw sa mga apostolis. O magprotestante gid hinuon ka, kinahanglan gid noon ka nga degree holder, bride, nga naman bakak bunang imong isulti. Kung di ka kabalo, di ka maayo, di ka bride, at kinsa may mutuo ka, mutuo nimo Pero naa na gani ka sa tinuod, abisan pag tinuod yun ang imong isulti, kunya tanawon sa mga tao, di ko mutuo ka ng tawhana Sama gud sa panahon ni Ginoong Hesus, unsay nahitabo sa panahon ni Ginoong Hesus. Nagwali si Ginoong Hesus sa 3 ka tuig nga public ministry ni Ginoong Hesus. Pila ra ka tawo ang iyang mga sumusunod? 120 ra. Sayanan ka. 3 ka tuig nga public ministry. 120 ra iyang mga sumusunod. Nga naman, di kaminusan man siya sa mga tawo. Magwali siya, ingnon siya nga, kinsa ko ng tawhana? Di ba anak raman na siya og panday? Mo nay nahitabo nga magsangyaw ka nga naa ka sa kamatuoran kay tamayon ka. Pero bisan pag tamayon ta dili ta ma-discourage. Kay si Ginoong Hesus wa man na-discourage. Muna nga padayon gihapon ta. Muna nga bisan og dili ka right, dili ka degree holder pero na man kas tinuod. Kini atong pagsangyaw mga kaigsuunan, dili man ni pinugsanay. Sa mutuo lang gud kay si Ginoong Hesus bitaw wa man namugos. Nagpili siya og 12 ka mga apostolis. Unya sa 12 ka mga apostolis, na may usa ka buk naming Judas, wa man gito niya pugos kay kun gusto ko niya nga pugson si Judas, mahimo niya Dios gud siya. Pero kay si Ginoong Hesus gihatagan man niya kagawasan, mo na nga wala niya pugsa. Mo na nga kining atong gihimo dili mi pinugsanay sa mutuo lang. Nya papadayon ta mga kaigsuunan. Kining giingon sa atong mga kaigsuunan nga mga SDA nga si Constantino mao'y nagbuot, mao'y nagmando, mao'y nag-usab. Dili man ang adlaw mao'y gibalhin. Kay matud pa nila nga ngoingon mo brad nga gipahunong na ang Sabado. Buot pa ninyong ipasabot nga unom na lang kaadlaw sa semana kay dibungkag man ka, gipahunong naman ka, mo di pasabot nga wala na yung Sabado. Di na mo. Dili literal nga pagsabot nga dibungkag nga giwala na gyud ang adlaw Sabado. Kun dili ang solemnidad sa ang solemnidad sa pagkuan basa kana sa Sabado gibalhin na og Domingo. Dili kay ang adlaw maoy adlaw nga Saturday maoy gihunong. Murag feedback no? Okay na? Okay, padayon ta mga kaigsuunan. Nya moingon na ba ning atong mga kaigsuunan nga mga SDA nga, Brad, kanang Isayas 66 versikulo 23 nga ang adlaw igpapahulay mulungtad hangtod sa bag-ong langit. Ato ra kong basahon ang baong teksto mga kaigsuunan. Isayas 66 versikulo 23. Kay aron mga napamantay panahon ato sa ning
kalingawan o bakli. Karon nga mahuman nato ni. Isaiah 66 versikulo 23. Niya ang atong mabasa mga kaigsuonan. Matag bag-ong subang sa bulan og matag adlaw igpapamulay. Ang tanang tawo musimba kanimo sa Jerusalem. Di ang na, brad? Ang adlaw igpapahulay mulungtad ni hangtod sa bagong langit. Nya moingon mo nga di pahunong bakit ng inyong gisulti, brad? Ang gipasabot sa maong teksto mga kaigsuonan nga kapahulayan sa bagong langit ug bagong yuta dili ning sama ning giingon sa atong mga kaigsuonan nga mga SDA nga 7th day of the week gihapon dito sa bagong langit magbantay gihapon ka ikapitong adlaw sa semana. Kining kapahulayan nga gipasabot sa maong teksto kapahulayan ni gikan sa sala. Asa man mabasa, brad? Atong basahon ang Salmo 94. Atong basahon ang sulat sa basahon sa Salmo. Ato sa paklion na kay murag apikin na gyud ako ang kuan. Salmo 94. Nara, hapit na. Hapit na nato makitaan. Ay. Ato sa paklion na. Salmo 94 versikulo 13. Niya ang atong mabasa mga kaigsuonan. Gipapahulay mo siya sa mga adlaw sa kasamok hangtod nga ikalubong ang mga dautan. Sa padayta sa Salmo 95:11. Atong ibadayon mga kaigsuonan. Niya ang atong mabasa. Nasuko ako og nanumpa dili gayud kamo makasulod sa yuta nga akong papahulayan kaninyo. Ang gipasabot niining mga teksto mga kaigsuonan Isaiah 66:23 dili kini kapahulayan nga sama ining giingon sa atong mga kaigsuonan nga mga SDA nga didto kuno sa bagong langit ug bagong yuta mag-observe gihapon ka og ikapitong adlaw sa semana kun dili kapahulayan kini gikan sa sala nya sama sa atong giingon nga kining giingon sa atong mga kaigsuonan nga mga SDA nga kitang mga Katoliko mga supakiro kay wala ta nagtuman sa kasubuan usa ka na tumo kay dili tinuod nga wala ta nagbantay kasubuan. Ila ra ba dayong atakihon ang mga membro sa mga Katoliko. Tanawa, brad. Kung kamong mga Katoliko, brad, nagtuman mo sa kasubuan sa Ginoo. Nganong daghan mang mga Katoliko, brad, nga mga sugarol, mga palahubog. Na ba day nagtuman sa kasubuan nga manugal. Mga kaigsuonan kung doon naman gani mo nakita diha nga mga silingan, mga amigo, mga higala nga mga Katoliko, nga mga sugarol, mga palahubog, with due respect sa itong mga kaigsuonan diha nga nakadungog dili ni wala ta nag-kondenar, kundi ato lang ning gilakbitan kay mo ni common nga gamiton sa itong mga kaigsuonan. Ato ning ipasabot nga dili ninyo angayan nga hukman kay matud pa sa San Mateo kapitulo 7 versikulo 1. Ayaw paghukom aron ikaw dili pagahukman. Kung nakakita gani mo sa inyong isig katawo nga sugarol, palahubog o unsa pa na diha, ayaw ninyo hukmi nga makasasala na siya. Dautan na gyud na siya. Kung wala mo kahibalo, ugma magbag-o, maghinulsol, mubiya siya sa iyang mga kasalanan. Muna giingon ni San Pablo sa 2 Corinto kapitulo 6 versikulo 2 nga karon ang adlaw sa kaluwasan. Kung karon dautan, palahubog, sugarol,
Masin di umabot ang panahon nga makadungog siya sa pulong sa Dios o maghinulsol mubiya sa ilang mga kasalanan. Di dako kay silang puruhan nga maluwas. Sama gud pananglitan ni San Pablo. Kinsa man ni si San Pablo kaniadto sa wala pa nahimong apostol sa atong Ginoo. Manluluto sa simbahang Katoliko. Unya sa dihang gitawag siya sa Ginoo. Naghinulsol, bibiyaan niya ang iyang mga kasalanan. Nahimong santos, mo na nga ang simbahang Katoliko, bisan pa daghan og nakita nga mga sakop nga mga buluyagon, mga sugarol, bisan unsa pa na diha, wa na magpasabot nga ang simbahang Katoliko sayop na tanan. Matod pa sa sulat ni Propeta Jeremias, Kapitulo 5, versikulo 26, miingon ang Ginoo, daghang daotan sa akong katawhan. Unsay giingon sa atong Ginoo? Daghang daotan sa akong katawhan. Kinsang katawhan karon nga daghang daotan? Lalain, Katoliko. Di pa matudaan sa atong mga kaigsuonan nga mga Protestante, mga SDA, nga ang simbahang Katoliko mo ang tinuod nga katawhan sa Dios. Kaysa ilang nakita, mo may katumanan sa gisulti ni Propeta Jeremias nga mingon ang Ginoo nga daghang daotan sa iyang katawhan. Wa man magpasabot nga tanan na lang yung katawhan sa Dios daotan. Matod pa sa Ebanghelyo ni San Mateo, Kapitulo 9, versikulo 13, mingon si Ginoong Hesus, wala ako muanhi aron pagtawag sa mga makasasala, aron pagtawag sa mga matarong, kundili alang sa mga makasasala. Wala mo ani si Ginoong Hesus aron tawgon tong mga SDA nga mga buutan, tawgon tong mga Protestante nga mga buutan, kundili alang sa mga Katoliko nga mga makasasala, nga andam maghinulsol, andam mubiya sa ilang mga sala. Ang Katoliko di ay mo tinuod nga katawhan sa Dios. Na kanang nakita ninyo mga pinangga, labi na sa itong mga amigo diya nga mga pastor, nga daghang mga Katoliko nga mga dautan, praise the Lord, nga kanang nakita ninyo mga dautan nga sakop sa Katoliko, maunay nagpalig-on mga higala, mga pinangga, nga kining simbahang Katoliko, mao ang tinuod nga katawhan sa Dios. Dili kay kamo. Kay nagtuman naman mus nagtuman kun mus kasuguan. Buti pasabot nga mga buutan na mo. Dili, wa man moingon ang atong Ginoo nga mga buutan tanan ang akong katawhan. Wa may obispo, wa may Santo Papa sa simbahang Katoliko, wa may pare sa simbahang Katoliko nga nanudlo sa iyang mga membro nga hala kamong mga membro Katoliko, panugal mo, paghubog-hubog mo, wala man. Diha, kung atong pamalandungan ang balaang kasulatan, sa Henesis 1:26, umiingon ang atong Ginoo, o buhaton nato ang tao sama sa atong panagway. Ang pangutana, sa unsang paagiha ang tao, kitang mga tao, nahisama sa panagway sa atong Ginoo. Tungod ba kay si Brad Ramil gwapo? Ini ako dili gwapo. Asa man imong giingon Brad nga buhaton nato ang dagway sama ang dagway sa tao sama sa dagway sa Ginoo. Dili na literal nga unsay inyong makita nga mao nay dagway. Kunili nahisama kita sa panagway sa atong Ginoo. Diin kita adunay libreng salabutan o libreng kabubuton. Kaya balotang mo pili, kaya balotang unsay maayo, kaya balotang unsay dautan. Maghisgot ganit ta og tawo, dunay free will, dunay kagawasan nga mo pili unsay ilang gusto nga kinabuhi. Pero wa na magpasabot nga gipasagdan na lang. Kundili bituluan gihapuna, pero gihatagan lang og kagawasan. Kay kontrolon mong gud nimo ang tawo, dili na tawo, robot na.
Kaya ang robot, kontrolado man guna. Muna nga, kung nakakita gani mo nga inyong silingan nga, Katoliko nga, palahubog, sugarol, ayaw ninyo ayaw ninyo ikondinar. Kundili, tudlo sangyawi. Ayaw hukmi. Muna'y pinuod nga nagtuman sa sugo. Kaya ang napulo kasugo sa bagong tugon, gihimuan nagsamari, gihimo na lang ng duha. Ang unang sugo mahantod sa ikatulong sugo, muna ang sugo sa Dios sa tao nga ang tao muhigugma sa Dios. Ug ang ikaupat hangtod sa ikanapulo, muna ang sugo nga ang tao muhigugma sa iyang isig katawo. Ug lisod gyud na memorization, lisod gyud na tumanon. Unang Juan 4:8. God is love. O ang Dios gugma. Kakita gani mo og silingan diha nga sugarol, palahubog. Ayaw hukmi nga kanang tawhana dautan tungod kay Katoliko. Kundili tudlo sangyawi. Kay nahimong dautan, nahimo siyang dautan. Dili tungod kay siya Katoliko. Kundili biktima lang siya sa gahom, sa yawa. Una nga, kinahanglan nga magtuon ta, magminaw ta, aron nga makakatuon ta. Muna nga, dili lang tamo hukom po dayon, kay masakitan biya po ning uban, gawas namo nga mga kwanjay, anad naman mi anang mga atake. Pero katong mga silingan, mga tao nga dili anad ug kuan, masakitan gyud. Muna nga dili kinahanglan nga magdinautay, dili nato hukman. Kaya na mo na sa balaan kasulatan nga ayaw kamo paghukom aron kamo dili pagahukman. Muna nga makakita gani mo tudlo pahibaw madlungan dili kay may mo na ba ni sila Brad Ramil nga Brad, dili man na dautan among gisulti kay tinuod man. Bisan pag tinuod na abi kay tinuod man, inyo na lang gitong ikondenar ang tao, dili na mo isugo sa Ginoo. Kaya ang sugo sa Ginoo, maghinigugma ay man. Love one another, dili love another one. Love one another, lahi ko ng love another one. Naman na siya atong timanan mga kaigsuunan. Kaya wala naman gamay na tag-oras nga mupadayon pa niya ito ang programa. Nga sama sa atong giingon nga ang kapahulayan sa bagong langit ug bagong yuta, wala ka na magpasabot nga kapahulayan nga kanang sama sa giingon sa atong mga kaigsuunan nga magbantay gyapon ka og ikapitong adlaw dito sa langit. Kundili kapahulayan gikan sa sala. Nya wala naman kita igong oras nga mupadayon pa nining ato ang programa. Sa ngalan na lamang sa atong kalahoron nga Arsobispo, si Arsobispo Martin Sarmiento Humuan. Ug ingon man usab sa ngalan sa VP sa Technical Department, pinanguluhan ni Engineer Johnny Babayran. Ug dito usab sa transmitter si Engineer Johnny Babayran gihapon, ug dinhi sa Master's Control si Engineer Brad Midi Abilia. Kami kauban ni Brad Ramilo Sarupio, Brad Dani Tumaraw, moingon kaninyo, maying hapon o maying gabi, maying hapon kaninyong tanan. Ang sana man ni. Datang sa Broadcasting Corporation, DX.